Guys, magluto ko og talong. Salamat sa naghatag sa lamas. Thank you, Mads. Mads, Silina Linabok. Thank you. Ako ng Mads, ha? Ayun pa na kay Mads. Si Silina Linabok. Ako ng Mads. May hatag sa lamas. Nalimpay dito, guys. Kaya ano, tagaan ko yung lamas daghan. Naglama ko kani ba kani? Hambat sa ulit. 30 na siya, Andre. Wala siya ang atong lutoon nga. Saba. Ayaw pagilat. Ay kayo. Ayaw ilat. Ikaw man, ako na ning ilunod ang saba kay galuto ko. Oh, kuan ka bahala na siya. Ako ilunod ang ano balaya, bulabog kayo. Hoy. Mamam sa Andre, kay taga-isa siya sile ni men. Mga bungol ba noy? Mga bungol mo ba? Inom man siya. Luto ta guys kay ganahan jud silang taong kani mga bata ba kay ako ganahan kog taong. Sa una di kay sila kaon na ni karon nya na so, sige ako luto og gana taong sa una sige ako kaon. Aning taong di ko palit og taong nagsundan ako taong. Ang mga bata nangatakdan. Mo na sila ganahan na silang taong pud. Anak na siya guys. Nya salamat kayo skuan lamas kay gihatag. Kay wala ba jud koy lamas. Thank you. Ay, sige. Ay, laka. Taga-video ko doon eh. Hatay mo toy. Hindi siya kahatag diha sa bata. Hindi ka kahatag sa bata. Oh, aanta ron. Oh, aon ta. Buhat ha. Sabaw ra imuha ina, sabaw lang. Palitan, pagap. Palitan ta kag sabaw. Ato lang butangag. Lain man ko magkuhan kay butangan na timplahan ako daan. Timplahan ako daan niya dayon butangan na ipatis. Malata ra man siya giyaha. Bukos sa kuan man. Ano ba tayo yan? Hindi. Anak na siya guys. Anak. Anak na siya guys. A lot of times in life, we don't get what we want. We don't always end up where we hope to. Ano ba siya kay takoban niya eh? Ginis ko may takob. Sige lang, palit lang niya akong takob. And we didn't end up being who we expected. Because as we gather together in this reunion, and seeing how far everyone has come along in life, I realized that Muna siya taong guys, taong. May kamatis, may kuwan. Salamat guys, naglakuan, naghatag sa lamas. to our happiness. Busog na siya. Palit niya kung ano eh, kanang takob sa kaha. Mahal sa takob sa kaha eh, 300. 300, 200, mahal kayo. Arin ako sa timbangan.
300 lagi, mahal kayo. Wala ko di dayon eh, mahal kayo. Kuha niya, wala kabot ng kwarta. Kapaliton kay kuha na, lami na kay taong. Unilat, may kuha na siya. Ana na siya guys. I love you, Chloe. I love you. Nakasulit. I love you. Ako'y takob kay kuan na kuan siya ba? Uy, ayaw pa hilang ka bata, oy! Oh! Kapay bata dili eh, nagsige lang ko amay. Rapon pa na po siya guys. Ano? Ako ano ni? Lami kayo siya. Ako bigalutuan ni. Lami ni. Ay, nangaon pa ko. Yung mga bata, nagkamot sa dili lang. Na Jud, parong nga sa Andre. Parong nga sa Andre, palibura sa Andre. Parong nga yan, ikuran na. Parong nga na. Ay, pakanong ko nagbalik sila. Ayaw, susuga mar. Okay, ikaw eh. Susuga na yung bata noon. Ay, nasa diya. Anak na mga kuwan. Anghel. Anghel na bata, anghel. Tagaluto, video. Anak, dito na video. Ka-reels na, ka-reels. May magbuot na ko, kaya kuha ng cellphone. Suhor mo diha. Happy pa naman mawa ako cellphone. Mo na sila guys, nagpaabot na sila. Ano sa maluto ang kuan, taong oh. Ano man? Muta na sa kung kuan eh. Kaon magtaong no. Oo. Anak gyud kaon taong. Alam mo, healthy. Healthy ang mata. Healthy. Kasi mo libat ang mata ba.